Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, pipila ka mga barangay sa lungsod sa Siaton, gibahaan human mibundak ang pusong nga uwan karong buntag. Si Chelo Valiena sa report. Sa video nga kuha ni Nel Nueco Merced, makita nga miabot sa BTS ang tubig nga mibanaw sa dan. Tungod niini nag-aginod ang dagan sa trapiko sa barangay Sumaliring. Sa video usab nga gipada ni Mickey Vindiola sa GMA Regional TV, makita usab nga misud na sa ilang mga balay ang tubig. Laing video ni Wendy Dael sa barangay Inalad, daw nahimo ng usa ka linaw ang basakan sa dapit. Sa laing video ni Rene Tubil, daw susama na sa usa ka suba ang baha sa barangay Salag. Samtang sa video usab sa Provincial Risk Reduction and Management Council, makita nga hapit na muawa sa suba sa lungsod ang kusog nga bulog sa tubig. Nangatumpag na ang kilid sa suba tungod sa kakusog sa tubig. May pipila ka mga punuan sa lubi ang gilamoy na usab sa baha. Mato ni Vincent Macabale, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, nga may patuman sila og preemptive evacuation sa mga mulupyo sa Barangay Poblasyon 3 o Barangay Sumaliring tungod sa padayong pagsaka sa tubig. Gusto kayo sa ikaw, kasaha alam mo gani ng ibang mga pandirin, nagtagal, asawa ng ibang karsana sa Malirin. Kami mga mga responder ni sir, puro na may nagliyok, ipapalong sa gamag ng mga barangay, official na magka-asin. Samtang wa usab paagi ang National Highway sa Barangay Fatima Santa Catalina, Negros Oriental human misugwak ang tubig sa San Pedro Bridge kaganihang buntag. Sa video nga kuha ni Felix Abler III, makita ang lapok nga nagsagol sa tubig nga misugwak sa taytayan. Sa video nga kuha ni Miriam Quasito, makita ang natrap nga jeep human mipugos ang driver sa paglabang sa tubig baha sa National Highway. Sa video usab sa Santa Catalina Disaster Risk Reduction and Management Office, makita ang pagsud sa baha sa simbahan. Ang kuha usab ni Judy Ann, daw nahimutang sa tunga-tunga sa sapa ang mga kabalayan. Daling nagpahigayon ng rescue operation ang kapulisan sa Santa Catalina. Karong hapon na batyagan ang hinay-hinay na nga paghubas sa baha apan alerto gihapon ang otoridad sa Negros Oriental. Uban ni Clarence Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bistak.